bukel tambo-tambo. No nalabag jay bukel mukmukayo. No nagisik jay bukel. Nagising nga bukel kay ka. Apay nakakita ka ng isip na bulan nga ukalan. Nangisit ka nung ukal ka bu. Ukal ka no. Ukaw na pa eh. Ciao. Nangisit ka nung bukal ukal mo day ta. Ay haan. Abayan niya na ukal mo. Brown. Brown. Kasi ano ko ma, iarig mo ti saba inlinta nga sa. Huwag inlinta. Saba lang ti ang mampay nga ukal-ukal day dyan. Excited ba natin? No nangisit nga bukal sakit kalding kalding pay. Silang mabukal. Okay. Awan dati nga bakit? Ang kagrib-rib yung umujol ba? Agammangaw ka kanaw. Kamatis. Asa na silang nga bukal nga kamatis na jay. Nasilap na jay kamatis. Oh, inyatin na silang nga bukal. Ukal nga talaga. Nakakita kayo ukalan nga na silang. Napayagan. Nagchismo sa ating bakal. Keket ko, chismo sa amagkad. Apay yung ukol nila kayaw na silang. Awan la kayaw. Adala kayaw awan. Nagbabae! Ay nakapaw, daksang kasa at babaero maganta na sarakam. Napayagan. Ayan na dajay, nagbabayan na. Dajay masangan! Oh, nagbubuya ka man, nay. Nagbabahay ka kano ko na nantay niya na gano'n, tay. Sika alang masuna. Well, niya na ganyaw. Just go, puring. Puring. Ni puring, inisuleng. Delikado sa. Kami sa mga da-ING na datiing na ko, ibabati na, delikado. Delikado ko ay, padasan naman nila kay kung ay na, ang hanggang aprositan, tay. Nalipatak ng panty. Ha? Siyak ni Sulim, wala nagutog kayo mo. Nagpintas si legs ko, nagkutong balat ang legs data, routing. Nakita ang gilok po ni ading ko, nagdaktal niya. Na? Ana, may lugos ang tita, sanay ang matang. Tigay mo, sukat na lang na. Ano kaya? Ape, blue mo, may isa. Ape, tatay, dito ilo po tataubo daw. Yan na to tayo. Puring. Mano nga tawon kayo nga sina nila kay mo? From 1971. Ngayon na, pinagpinta na tapay. Mapamlantan. Babaamaw. Pinta na tamay. Kaya mo tayo birukan ka ti asawa ka. Sa ako na. Sika ka. Wala, marutawan nyo na tayo. Marutawan nyo. Manutawin yun. 78. Mabalin pa. Ada pa iti balak yo. Ada balak ka tayo kasawa. Han nga agkanak. Agkanak. Nakakap po. 79 kayo pag 79. Amo kaya suna? Ay, nuni. Kung siya ti masawam, nagadunto kwarta. Awan ah. Lalo na damamatay, nagadunto kwarta. Ipangako may kinyaman ti pureng, ganit yung siya ti asawaan. Promise. Awan to ti aramidam di unag ti balayaw. Why? Agitdag, tugaw ka lang. Oh, sosyal. Hangka mga mangmangan. Talag kaya ito ngayon ka. Ha? Ay! Sikaw! Ada bulong tiran, asawaan nakakanaon. Nyanakan nyo. Nyanakan na aging lakay. Danay. Ang kaldanay, asawang ka nun puringan. Di bali, may isang babuyak to ng kaldanay. Asawaan mo. Why? Ay, nubigat gayam. Asawaan mo tayo sa kayo timisa, tinatay ti kasaryaw. Mapalain, babakit lakay kayo magtaon. Juan, may sababuyak. Ikasaryo, sige, kaanaw. May sababuyak. Inyumirimi ko na muna kamay. Ako rin ka mataas, si kamot. Pa-baby ka mo. Siyempre ah. Inyumirimi ko na. Kapay nga, ito.
Kaguli ka nga. Nasakita ka nung muna. Pumasok. Lumiri may awal na makamitan nata. Pureng. Reng. Di ka niyo, tanong makita na. I love you nga, naguyong ka, Mike. Ada story dito yan. Ang puring ang kakasta. May mga bungang tinubungan akong pay love life mo. Marigat yung matubok, tipayang mata. Baka malsop na ta. Sige. Di ba ka mo jirit ng kinipuring ang? Goreng. Oy, kinikilig. Agaw. Binyumiri ko lang ako. I love you ka na po rin. Naka nagsungsong itan po rin. Ingat ka ang kaldani ah. Wow, sosyal. Flying kiss kini po rin. Flying kiss kini po rin. Sofia sabay, tamuran pa dyan bakak. Uy, animal ka tamo kayo bakit mo. Magsay-sayot ka. Adala ko nagbakot mo. Amok dati awang buhok na. Kunakot. Ay, nagsilang nga. Ay, nagwapo. Nagmayat. Bulan ah. Taluti pangal na dati na lakay. Pangalwan, pangalto, pangalbuan. Thank you, Uncle Danny ah. I love you. Thank you, Uncle. Flying kiss kini po rin. Malimpay kahit na po rin. Pero, dapat mo nabagana. Nga pa ibagam kini po rin. Partakam ka na eh. Malmalbas ka. Nag-umaw. Di bali, tanong matutok mo tata. Sumimpat tumulaaw. 30 na nasaro nila, brother. 30 ka nung nasurukon. 30 nga taon na ka nung ibakot na dyan, brother. Isukat na karugkin Nga, na. naguyong mic. Naguyong ma. Sayang. Sayang. Pinadala na ko makinig bakot na. Bagin ko ma. Siyakaw! Madim kayo tinaingal. Kaya nabanglon. Oo. Itamag, nabanglo kayaw. Oh. Tigil ang kaldana eh. Nakikitutak pa kanyang kurang na. Propose ka nga. Paiso ko ni Poreng. Ang kagsumsumlay! Kanay! Akan takon! Akan sa kamadamdaman. Poreng! Poreng na! Igigaman na ni Sulay. Sige ang damdaman niya. Gurig atak kanta pa di bukol-bukol. Ano may tuloy ko? Ay, bantaro damang ka nga. Ay, abang ka angkal damdama. Sige. Silang. Bajin na eh. No na silang nga bukal ulo ni angkal. Kaya ito na silisiling mo nga kasabulan ng. Isutay. No natangkan nga bukal ay nyog dayta. No nasilap siya'y bukal kamatis dayta. No nakulog siya'y bukal ibong dayta. No nagkuti siya'y bukal sikog dayta. Apay sige ni Marin Maria nga agsikog kayo nga dagaos. Hala na! Nayuyong! Delikado dato isa pa-post ko yung Facebook ko na akin YouTube, mute kong kurang ba? Kasi gano'n, na pangasi o, ang naglalay-pay lang nga po. Agaw. Ante. Haan nga. Delikado na eh. Sigan sa tiki anabes. Isabak mo ka. Isabak mo kinipong tsawa. Natoy, hanga sikog jak kuting nga bukol. Dengdeng. Ada masikog tao. Ayun na. Chismusa ka na talaga. Magtama. Sige. No nakuti jay bukal. Haan ka ron. Kaspini. Ina, kita lang. Wen, sakbay marami ta sikog. No nakuti jay bukal. Makatong-tongkan. Talaga laban na. Sikog ka no. Tongkan.
ka lang kabay sa Mexico. Awanan natin bakit siguro isunat sang kapigsan niwa di tao. Sugaro sa Nakita turumpa. natin yung karuba. Sa turumpa. Sige. No puraw nga itlog, talo ba ite? Na. Talo ba ite? Lima ka. No nalabaga jay itlog, malat dayta. No bangik nga itlog, itlog pugo. No bangking nga itlog. Oh. Yan ay bakit ko rin. Bangking itlog. Lus-lus. Nangabak ka daw, lus-lus ka daw. Nangabak ka, nakada-premium nga nagkaputitin nyo sa Balangge Funeral Home. Yes, ayan. May salungaw. Madim kaya? Nagimas pa'y mangantay. Amo kayo timatay. Ada sumarnaw. Sika nga, ikaw na. Ay! Charot. Ay, tanga ka gaya ko na. Juju kong kalangante. Awa, natayo mo nga talaga ti papatay. Ngam no kaya mo ti premyo, ikang kantulatan iti, ang alungunan. Badulatan. Bado tinatay. Joke lang ante, ang kagungungot amin na ibagbaga kag juju ka lang. Man, pira ka mo. Charot. Kuri ka. Babae ka nga talaga. Ako na naman. Apotang ti ay cake kita. Di may isa. Palpalad kayo ya. Nang arapas. Una, nasimpot ang ay na. Napapasigog ka. Inya ay na po. Ana na. Rapas ni may isa. Sige manggarawd. Taladon na manggarawd. Nalaka nga makabiro kwarta. Ay na. Paisot ako na. Ay, dangan na tayo na. Nakabiro ka man na. Tingkante Paisot sa na. Ay na. Hey! Ay na, tipuray. Nalaka ka mga makaganaso. Napalad ka. Sige, gano'n. Thank you, auntie. Adi pa nagpalad mo, ha. Nalakak ka na makabiro kwarta. Siguro. Guray ka tayo, yapot ka tayo. Kunata kasi, di ba? Wala Kunata yapot. tayo, ibulsa. Ibulsa. Oo, makakita ibulsa. Dito yun, natagay na. Damang bulsa dyan, pantek. Iswa. Sige, tuloy tayo. No bangking nga itlog, pungaw dayta. No, ukalidani. No, puraw nga buok uban dayta. No nalamuyot nga buok natoy dayta. No naunat nga buok nariban dayta. No kulot nga buok natural. Buya. Buya Facebook na daw. No kulot nga buo. Murmot nga. Bawi na. Yung babawi na. Kami JJ Bagyaw. Kulot. Kulot na raw. Ay, kulot urmutan niyo na Bagyaw. mga raw. Kulot na Bagyaw. Kulot na Bagyaw. Anta urmot yung raw. Kulot. Urmot ko na ayaw. Kapapain nga pakita. Amiket nga. Bata lang kan. Bata. Apa? Kita gerog mo. Kulot. Nga bumangon ni Linong. Ate mo, ibagam nga kulot yung rumot ka. Mga amin nga rumot ko kulot. Supaya. Kapag di bagit nga eh. Awan. Luyang, may awana. Among, basta di ko sa maragrag. Akalbaw, wow. Abay ko nagdakalbaw. Ada cancer na kami. So nga tata, bawasak te ang digos. Ano, ibrit ang digos sa May na, nagadudugan dyan. Oh, nalang. Nagadudugan. Na social distancing ako, ang face mask kayo. Ang mga nakatadati lumabas sa apong ako. Amo yung mata. Wow, sige, ingat ka. Baga-radio apo, magawad. Ayan, na yung magarabi tayo, amin apo, nang rodagiti barangay councils, sila ito apo nga barangay, kaya na apo kapitan.
Go. No kulot nga buok natural dayta. No puraw nga mani imported dayta. Social. Shut up, nagababrod. No nalabaga jay mani native dayta. No mani nga bubuksilan ilalambong dayta. No mani nga narinat. Mani nga narinat. Ah, Sanggal mo na rin, ibagi na. amok ang kanan jay mani nga narinat. Nyangay. Ah? Usir ba nga? Mati mo. Manay, wow. Mani kita ka pala. Awan. Ang narinat, di maniyaw. Pwede manina. Ang narinat, di maniyaw. Andiyan mau. Ang narinat. Aladon man, takit aman nung narinat mo na di ka. Aray ko. Pira gamot. Narinat di maniyaw. Alam tayo na bugwak. Cucukong ka lang. Bugwak mo na rin. Ah. Bugwak. Bugwam. Mas ka na, pepay sumag. Una, kasi ka daw. Tanapalpasan tayo, tatapay tarong. No, mani nga narinat, kakalkali dayta. Alright, thank you so much. Ata ka po, Jay. Bukal-bukal. Dapay apo si may sapay nga request da. Tarong.